guys. Ato na siyang hiwaon o gagmay. Kaya para ato isagol sa atong carbonara. Dami kayo ni guys. Kaya sakto kayo ni siya sa sakul. Ito ko muluto guys. Sakuwang sa sakul. Kaya sagol dyan mo yung makalami. Para ipabukal sa pasta. Ang sunod akong buhaton guys, mao ang pagbutang og mantika aron dili siya madikit, mapilit guys. Butangan ko na siya og mantika. Butangan sa ni siya og asin. Asin guys, gamay lang asin. O karon guys, magulata nga mabukal atong tubig kay atong ilunod ang pasta. Dapat mo ni siya o kayon gini siya guys, kayo di naman kayon madukot man sa ni siya. Dapat ani siya di ni siya malata, kayo ani siya lami o malata. Ano guys? Bitsin guys para palamig sa carbonara guys. Pasta pasta guys. One, two,